to may ganron. Tuan. Susan. Ito na. Nga ako papaitan. May papaitan. Inilaw po ko. Nalalo ako madugong manok. Kuhan, bilitin nga. Nagos ano, masari naman, port masari ba? Nakarahan, dyan nakapitsa. Nakarahan, kilig-kilig, hindi kumain lagi. Kilig man nga buntas na ta. Kilig-kilig. Ilaw guys ya. Inilaw nga bangus. Okay na. Isibil? Murag yun. Ay, tagalog ay. Ay, malit lang ako pa. Nila. Wala, dala ko. Bakit ang lalaki ng hiwa ng luya? Wala kailangan Pilipino. Sus, pinapinunod pa nga. Wala pang hotel. Papaitan, papaitan, papaitan. A few moments later. Hi! Ano Hi! among boss guys nga nag-birthday karon. Hi! The shout out ko sa mga taga kinso nga wa mo ari kay taktakon ko nung alan. Kay wa mo ari. Ang may ari ra may di matangga. Yaman dyan ta. Yaman ta sa utang, di ba? Wala ito amang gaming peningad guys sa amang apartment sa ringa. Late celebration da nadengan pud sa birthday sa Lid Manila undoy kay silingan bito namo. Chamo to nakabibo pud sila kay ni ari man jang sako pud uban kaaban ni undoy da kabuok. Puro mga Bisaya gi sa taga Bohol. Nagkalupiso na hinuon pud. Piskot pero uso lagi pud ni ron kay sa panahon pud. Siguan sa mo kalitog init. Naman na to, na-enjoy po sila gamay kay ang ginakaaban sila nga nakabibo man po. Doon kayo na bagang upload guys, late na po kay mama laging labad ang mag-edit. Lahining natagibati kay labad ako magputak sa cellphone. Salamat ka dyan tanan laban na sa itong kanunay na nagsuporta para lang makakitag pamisong kang channel lang kala salamat ng tanan at patang di mo pulaan. Diya katong nangutan na bahin sa account. Hapit na ko maka-open guys. Kay dahil malamang kasing-kasing nga kuan na para maka-open ko. Mutabang advance birthday gift ko na hanggang salamat. Kay bawa naka-open sa ka somewhere in America. Nagpunta nga dikan pang grasya maabutin dyan na napunta naman sa mga kabaskog sa panglawas kanunay kasi naman guys gantingag na kay lalig ng tutulan na lahat dyan mo greet kong happy birthday ni Kuya Dods kahintong mga taga Danau Valencia Bohol isuon sa hanggi po yan bito sa una sa Danau Valencia Bohol guys Kuya Dods kahintong happy birthday Kuya, more birthdays to come and more blessings to come nga pantanga tagaan pa kagdahang birthday o kabas kanunay sa panglawas tagaan natong salamat sa inyong kaadyo na sa diha ko sa inyo kitakits patanin dyan pohon ko ya maloy ang Ginoo kabay din dyan tanan guys pasensya na mo nga halit pag ang vlog kay sakit lagi kang tatunlan katad karon na paghapoy barado ka pag tatunlan patig ilong dyan kaya mo naman siguro mo guys sa problema sa pamilya nagpanta nga itabang minidyo pagkampo nga makalagpas si Tere sa ijang dagok sa kinabuhi karon pati sa ijang sakit nagpanta nga
naapay paagi nga unsa pwede rabas dya matambalan or maoperahan basta kay makaluwas siya. Ug dari nun sa Manila, nano daghang madaulan kay ako pud sa una na diagnose man kog tumor sa utok. Sinanay nakahibaw na sa nagpa-check up mo diri sa PGH. Nga operahon na ng tako, gitagaan na mignot sa doktor nga nami deulan kay para sa opera. Na sige na nun migkuan nga kada kuan hapit sa simbahan to sa Quiapo. Kaloy sa Ginoo, gitagalam na ko sa doktor nga og di ko maadyo atong mga tablitas ug di mawag sakit sang operahan na jud ko. Diha na minot sa doktor para modeul sa DSWD, PCSO nga na dali raman hinon makadeul basta minot sa doktor nga kinahanglanon jud nimo opera jud labi nagwad kay mahimo. Na mga to, amo diha na sa buhol adyo laman mo kabalaka ampo laman ta kay nalagi gihapoy paagi ang Ginoo. Kaya ako sa una sinanay kay bawa na mismo gan sa tayo mong gidangatan sa una sa nagsigog pa check up sa PG year 2014. Mga year 2014 to. Kitabo kay bawa na nanay. Nga. Kami raman to sa una nagig paluap daghan mi gipang deulan. Basta nanay note. Yan na sila magkuan nga motabang. Labi na og sure na jud ka nga operahan. Nakaluwi sa Ginoo sa una kay man lang gitong diha man lagi koy experience nga na disgrasya na napakag ko na nakatuog matigi kuha ag base sa doktor nga basig nako ni dugo nga nimbuo sang utok kay kato nga time wa man ko nagdugo sa wa man koy sang pakag wa man ning dugo basin kunog dito sa sud ag nahimong dugo nga nabuo sa una gi-CT scan man ko sa pagka-disgrasya nya kato nga time ang CT scan wa na makuha ag result kay mamantong trabaho na ko dito pero alos Ginoo wa po ko gitawagan nga aghang result na ikuan diferensya mao tong nagsaligra pud ko okay ra. Pero kalos Ginoo ra jud wa ra jud ko maoperahe kay pila ka buwan to nang maintain atong tambang nga gipainom sa doktor basin kuno pwede pa mahilis tuog naman jud ko ni dugo nga nimbuos ang utok mawa paglabad kay grabe jud to ang labad sa una guys di ko katuog bisan sa nagtik og tambaw wa jud ko katuog matong pila jud katambaw ilang gipaudon-udon na gipainom na gali ko og pangkatuog kwanto si Jah work tang adik na ba kaya aron jud makatuog ko gipamintin ko na to isa ka buwan kalau sino si og inom pila katambaw pila ka buwan nawa ron paghang labad na adjura unsa pagbalik nagpa check up na pila ang gipainom anton nga wa na jud ko na dadon og opera kay nawa ra man paghang gibati nadara siguro pas ampo basta magampo naman jud. Ikaw tira jud ka balaka makalingkawas sa lagi ka. Labi na karon daghan mapud kaadyo mo tabang ninyo. Labi mapud kaadyo may mga followers ug mga subscribers na mo tabang. Ako gali sa una bisag wa mi na deulang tabang pagasa man mi atong nainot ug asa PCSO da na pay foundation, gift of life, dahay DSWD. Pero kalau sino wala jud ko na operahe. Kay nawa lang paghang gibati sa pila ka buwan nga maintain sa tambal. Ag result na to sa ang CT scan sa una. MRI nadyo ko na po ko ko'y gamay nga kuan pero wala man po siguro na tumor kay nadara mas tambal nadyo raman yung na-tumor pa to basig wala kong nimpas na kita maadyo sa Ginoo masagan sa dyan ni mo kalisod sa dyan ni mo kapait mong kaagi basta magampo lang dyan ka basta di lang dyan ka kalimot ni dyan gaan na dyan kaghapayan kapag floor na may bola na adyo pa stress kay bures ra ba ka hindi no apektuhan na imong anak simba ko namang may mga uban pang followers nga ni nga nalagi ko ni kwan si Terry na kay bawo ba kuno ko ni po kanang di ko kay bawo nga naman ang nanay dito mamay ni istorya ni imong itong nanay nga basigsid ako ni makaaban nga res Manila kay nakatuod na ginasa sa una sa katong ako mo ay na-diagnose may tumor ug asa mining dong pamindo sa una uban mi. Ang kagilaan ni kay blood ba si Jan dalahi nagdagan sa Manila ron labi nang nay COVID kinalan sa ni booster da wara bay booster si nanay dalahi ba ron magstay kag hospital kay inanan pagkay kuan kanunay swab test okay naman po ko di amang ko diri ako may nadao na og sa gajud na ana mo pwede ra man pagkog mo kuanin jo mutabang na pos antinita dari isang neni nga asa ko nihang gibati nga nay nga nasteri kay mama lagi tong sauna nagabikil-bikil kay mama lagi tong wa kay baw nga nung
nakaistorya sila dautan na pero waon po ko nagdumot para manggilip up sa Ginoo kay kahibaw man ko nga ako mismo sang kagalingon wa jud ko nang hilabot manang karon bisan pagmingon sila sa unag nagkambikil mi pero ako wa man jud ko nagdumot andam gyapon ko mutabang ug nakoy katabang na ri kay ug nakoy mahimo mutabang ko kay katuod man kog asa dapit ng main office sa DSWD ug asa kadapit mo deo narapos Quezon City tong giadtuan na basta na sa una ug parte pa dog tulpo katuod po ko sa kuan ni tulpo nang ampol lang gyapon ta nga ato ra gihapon ng malagpasan kalimtan na tong mga kabikil sa una bisan pag ingat tong gidangaton tungod sa mga istorya wa man gyapon ko maapektuhi kay iba ko sa kaugalingon mismo nga wa jud koy na istorya sa jud pugda man ko na istorya sakit tungod ra to sa na ning tubag ra ko og sa ilang mga istorya nga niabot na okay. Angin na gid tong nagkamalisod ko diri nga niabot ang istorya nga nagpalimos sa kuno ko naman si mga tao na kaibaw nga wa ko nang hando na di mga malumang kasing-kasing nga sila ra mismo ning sabot sa sitwasyon alos Ginoo karon isag-lisad gyapon pero at least importante nakalingkawas na og nang samantang nagian sa una nga ako ra karon lain na pang dagok sa kinabuhi malagpasan na lagi na nimo pero pag-ampo lang maghugot adto kalimot sa Ginoo kay bisag unsa pa nato og nadaghang kwarta og nadaghang mutabang og makalimot kasi Ginoo wa tay mahimo man ang ato dang isalig tanan sa Ginoo kay si Jamay na kahibaw kaning tanan makalagpas lagi ta pinaagi ni Diya nila magpalabi og kagao kay kanang kagao usap na makasamot hinuon sa sakit madyo pay imo rang iampo tanan sa Ginoo nga magangana gibati kay nara lagi na ipaagi basta imo jang salig ni Diya og tanan na dyan ipaagi kay ako nakaagi jud ko aning kamot ko makasurvive nga ako ra dere pila nakakuana nang nagian tinuod katong nainga na nga about hospital ning agi po kung na-diagnose og tumor sinanay mismo kahibaw na para na mag-isaba-saba kay di mi gusto nga mag-uo pa dagaban pero kaluwis Ginoo nakalingkawas ako nga wa maoperahe naado ra pinagis tambaw pila na po ko nakaagig sa dito po kog abroad hapit pod kinabuhi magbuhis pero kaluwis Ginoo hanggang sa ligzatan na nakaluwas ra diri pod nasunugan igurang nakalingkawas sa sunog na demolis na pod wa pa ko kaybag asa na pay sunodan ni na plaster na gamay ari pa may kaybag hani na pay sunod pero andam ko mo dawat sa mga pagsuway basta kaybag ko nga naay Ginoo di sa magpasagad bisag sa kalisod makalingkawas ra gihapon basta mo na first priority ni mo nga magampo na lang man jud hugot kay bisag saan pa nato og natidahang kwarta anda wa tay Ginoo di gihapon tama kuanan di gihapon tani tabangan manang kaybag ko nga minsan sa kalisod ug mosampit lamang dito ni jadi si nato kalimtan di po tani sa pasagdan mo nang bisag karon og sa magalibalita og hani og mari mo diri kami man pada sa Philippine Heart Center kay sigurado jud makinarya og sa magalibalita na man po diri anong po may trabaho ug nakoy katabang kasadapit padung willing ko mo tabang kay ilalim ng inga nga sitwasyon nga magpasagad ta kay ug na jud tay mahimo ug willing jud ta mo tabang na jud tay mahimo kay ug di pud mo tabang bisag na ikatabang maingon na pud di pero ako bisag lisod po ko financial karon kay iba man mo sang sitwasyon ug sa mayang matabang ang sayang makaya buhat lamang ko gasa ko dapit padung basta nara ko dire nagpaabot ko gan sa ihang pwedeng mahimo puhon ug nanas dari sa hospital naman pas ante mitadari pohon at tinuod lang nag-o mapog ko kanunay mapod mo nag-apil sa pagampo bisan pag maingon mo di ko update ninyo pero nananaw ko sa mga vlog nalapas na ni istorya nga lagi nakaibaw man ko nag-o mapog ko kay isa pa pwede mag-o nga pamilya ra isang pag na mga kabikil pero sa una nabasa po tayo mga banding nagaban-uban ta nga maadyo way mga kuan kay bawa ka mo man dyan mismo na kay bawa sa hinungdan nga nagkabikil ta mo nang ako kay bawa mo sa yung batasan di ko madinamtanan bisan pa man sa mga sa una nga sa mga panghitabo di ko madinamtanan bisan pag di mga adyo pasaylo pero mawa na lamang pagpangat okay naman
Damon ko yung mga naistorya nga sakit nga dramang putos inyong mga istorya. Igo ra man po ko ni tubag kung sa piyang gibati. Niging kaya ako bisag sa kakalisdanan ng nagian. Ginoo na jihang bugtong na sampit. Manami sa pakalisod. Mutuod jud ko na naaji kasudbaran. Basta di lang jaga kalimot og ampo. Suway naman na. Ako kapila na ko lagi mga pagsuway. Mga kuan sa kinabuhi pero makalingkawa sa lagi. Basta pagbuhat na Ginoo ang tanan. Mag shoutout sa taga-may guys. Shoutout kay May official vlog. Hi Madam May. Kadto salamat sa pagtimbay isang channel. Pala kog duaw sa ijang padya guys. May official vlog. Shout out kay Lilibet Leonardo. Hi Madam Lilibet, asa makadapit ron Madam amping mo kaban sa imong pamilya. Ma'am Jocelyn nyo, kadtong salamat sa imong full support. Labi na sa imong pagtanaw bisag 45 minutes ag ads. Kadtong salamat ma'am. God bless you more. Wishing to meet you soon. Natong taga magtakita tapon. Hi, Ma'am Regina Hinita. Yupirahan ka og tonsil paw. Di tonsil ako pira na, Ma'am. Kuan, waiter. Na kanina ibuho o kanina itahi. Itahi ani. Pero ba tinga bitaw ko kay sa di wa pa ko na opera sa una dim ko nga ni nga. Dali ra ko makuha ng tonsillitis. Shout out kay Ma'am Regina Hinita. Asa mo karon dapita ma'am, amping mo. Hello Ma'am Erlinda Madilo. Nagkakatong salamat ma'am. Guys, wali po ko og doaw sa pajag sa ang classmate Queen and Tristan. Ang ilang yan sa ilang channel guys. Ma'am Isabelita Abibas, SB3 din ka ma'am. Hamang kadapit daol ka sa palengke. Maglakaron mi ma'am ug mga tumig palengke sa SB3. Laag dari po ma'am, daw ra manday ka. Magkita-kita punta ba? Shout out Ate Sherry Ulrich. Daghan kadung salamat sa imong kanunay pagmahal, pag-support sa channel ug sa tanan-tanan sa diha ko nimo. Daghan salamat sa imong mga pagpangga. Labi na sa imong pagpangumusta na kanunay. Daghan kadung salamat. Hinatanta nga magkita-kita na punta puhon-puhon maluyang Ginoo. I always add you in my prayer. Hello Ma'am Jonita Labunog. Hello Sir Greg Alipala. Hello, Ante Amalia Mayla, Ante Pasinampas, amping mo diha, Ante. Hello, Ate Lourdes Saladin, amping mo diha, Ate. Hi, Ma'am Nit Ikala. Laag na dari, Ma'am. Kay galugbati nga hanggi harbis na. Hapit na mahutugutan. Pero ning salingsing na pud. Agamang giharbisan. Hello Sir Marcelo Castañares. Hi Ma'am Janice Marie Haspi. Malaki tungod po nis panahon nga ingani. Kaysa una bitaw po di ngaron ingani po ko. Di na dyan na ikapa ni mag-uba. Mana dyan ni aho. Shout out Mel's Vlog. Palihog po kog doaw guys sa pajag ni Mel's Vlog. Daghan salamat ma'am. Wow. Tagalog ba ka ma'am? Thank you ma'am sa imong pag tibaya sa channel. Asa makadapit aron Ma'am Mel's Vlog. Hi, shout out Ma'am Iba Chavez. Hi ma'am, ampi mo kanunay ka sa mamong dapita karon. Ang kadong salamat sa pagtimbaya sa channel. Shout out lovely lady. Hello lovely lady. Amping kanunay diha ma'am ug asa makadapita karon. The next morning.
Update sa hang buwak guys. Diarag snake plant. Dali raning dako. Asod na gibutang. Dala ni snake plant guys. Di sa mga ngayong kanunay si Jabasa mo nang na uga-uga pa na. Di pa na nabubuan kay malata o kanunay sa basa. Nagbanda. Bali na maguro ni iring imbis kay nabuhi na. Bali naman hinoon. Anong sabi mo? Si Kuya Bo, sabi niya ba Ayun, punta ka rin sa bahay ko. Lagi may laban dito eh. Wala kang pasokan ng mesa, dyan na kayo sa labas. Ito guys, katong mga aglaw nga panggi. Nabuhi na. O nigdang ante. Panggi. Usag tanom ani kay wala gi matamnan pa. Wala Uwang. dito ko. Uwi na. Wala ko mga snake plant. Bawal mo kung mabuhi ba rin sige mag-uwan. Ano kani malata. Aglaw. Dako na, nabuhi na siya. Dali na nabuhi. Mga panigdang ante. Ag-arwa ka guys, di ah. Abi kog namatay. Ako kabantay. Sige lagi uwan. Tanong pa na kayang gibubuan ah. Naam, dahil siya sa lingsing. Yung sa lingsing na ka na may ugat-gagmay. Napantang nga mabuhi. Sa lingsing na siya. Mga buwak nga, dagko na. Nanidahang mga ng tubo, babalhinan na siya. Papala may kabalhinan na pagkatamnan. Tag yellow bell ni auntie. Sige gihapon pamuwak. Agumamila guys. Maundang og pamuwak. Pero nanapoy pa dong mabuwak. Nakita ko nandito kami. Nandito pa nga eh. Nining tubong kumintang na risa. Yung may dalawa kayo. Kuha gitamnan sa yellow bell. Jag snake plant ni ang adang auntie. Dali ra puding dako nabuhi na. Nigra. Agalugbati guys, di ba mo man ang gipuungan? Ning salingsing na pud siya. Na pud di mautan sunod adlaw kay naluoy mo kusang kamunggay kay natabunan man, maguli kamunggay ka na nabuhi gihapon. Ipapuungan man ang undoy. Angad. Tapi isa ka tangad ato aga mga alugbati guys, mao ra jud na mura na gitamnan kuan sa Wilkins basiyo tuluro na kapuno. Pud dako na kaadug punuan. Na sugod na pagsalingsing ang galugbati. Ang buwak sa lamisa. Kamuto pa undi di kuno ni buwak ay wa kuno na muwak. Dahon kuno, dahon nga buwak. Abi kog mamatay ni siya guys baka ni puspus man. Nga na ning kuan pa man pud, ni udlot pa. Bali man na dari tanam na bull nga ni mga batos dagat, bulbul.